kahinay na maglihok ka ni bulitik. Uy, bati pag naong grabe pa yung yayaag lihok. Hanapin! Ikan layer. Pase na ay, maabtam sa tagalata ni sa parihan kalata sa mong naong. Ilong mo. Mga gaon, daratong tinabal. Lami ka ni parisan o gutanon nga Bisaya. Kay High blood lagi. wala ko high blood. Kay ako high blood ko sa imo pre kay mura kag kay pure Bisaya gyud. Kailit! Mga gaon, okay na na! Sambi na! Wow! Priso sili magano. Ay para sugi mo. With sili. Sabing sili magano sa sawan. Muni kaon mga agaw nga di ka baylot ay nasal. Kay wa may nasal dire. Utan raman. May mugak mga agaw. Nakatilaw na mamog spicy tinabal. Tilaw. Wa poy mo tilaw nimo pre. Ano? Sos parat pa. Dubok pa. Una siya ka uguya ka. May pantabagat pre. Kay kabuhi rang labas. Imuhal. Hindi matabang. Kuya pa ko no. Mga gaon, mga gaon na pod. Tuloy ron sa mga gaon. Sobra. Reject ni mga reject. Tabalon, basta reject. Basta reject, tabalon. Enter karon pre. Reject man ka pre. Mga gaw na ato ni siyang lamaon og mayo. Kay para lami ang atong spicy tinabal. Ang lamas bulitik. Kahinay na maglihok ka ni bulitik. Uy, bati pag naong grabe pa yung yayaag lihok. Hanapin! Sunod bulitik, ang dahon pahumot. Tara! Good! Wala kay enter pre ha. Utong lang sana. Sunod bulitik, ang patong panatimpla. Magic sarap. Ah, diara! Good. Sunod ang ginisamix bulitik. Ay, diara po! Sunod bulitik, ang oyster sauce. Ay, diara! Tapos ba siya na diha? Nag-utong ka ko eh. Sunod, ang suka nga pot. Imong naupaw? Sunod, ang batis bulitik. Ay, diara! Sunod mga gaw, ang pinaka-importante sa tanan ng atong vitamins bulitik. Diara! Pergi karagi di importante pre. Atong himig kosmegos. Mga gaw, ato sa nang mariniton, kadayot. After that, atong ipail sa asin. A few moments later. Mga gaw, ato na i-plaster ang atong spicy tinabal. Ang asin bulitik, ibubod. Na. Ang tolay kay kumartin, ambi, kaya atong i-plaster. Nadaon pag tinabal. Pre, pagkog gusto para sa mong pre. Sa pila. Sa siya dapat kay. Kilid ron. Kanang Nila siya. kanang lugak-lugak sa imo. Kanang lisor ka ba? Alam ni sa kasindok sako. Parang gibre mo. Muga na kung ko nag-asa siya dapit. Tagay gusto ka sa siya. Nagandam lagi na siya. Tarungan na ba kag sige karo ko iduot di aron. Tike mo na gipail na to. Ay, sabad na. Ibutan ang asin. Sila panagawan mo na binuro agawan. Basta magburo mga agawan, dapat wag i makita nga kuan. Nga Matay ka pre kay butang pre tulo di kisapo imo. Tulok sa ako lagi. agtang paladaan. Agtang lang gani, gimaw na. Hindi mo Yay! Inyo paron. Atong iduso mga gaon kay para mula sa ang iyang duga. Iduso nag interi mong naong pre. Taray. Aklap na dire. Dinim dos asin. Ikan layer. Pase na ay maabtam sa tagalata ni sa parihan kalata sa mong naong. Ilong mo. Lata. Ay, ilong ha murag tako. Una pa nagdubok tulo yan. Tako nga gid. Piapi sa sada. Tako nga nawag tako. Oo. Oh? Lo ya la ule. Last layer. Abo na. Tabo na pre. Sama ka sa kabrada, bilin di kag para sa mo ba? Mga gaon, finished product na ato na tabunan. Mga gaon, okay na ni ato na yung balikon sud sa usa ka semana. 2,000 years later. Mga gaon, hilabay lang. Reta kadlaw. Ato na ni ablihan. Og okay na ba ang atong ginamos? Aw tinabal ay. Kadalang to, kuha ba ni siyon? Ah, tinail soy. Ay sugo na kabli ha. Astilan lutuas asin oy. Lah, lagi tayak man ki. Nam ko yasin. Lami ay. Gitaya oy. Semut tabuan. Tinabal lagi. Semut tabuan.
Hurong ka, tanik adlaw, pre. Hala! Halangon. Nagawat ng gamot. Oh! Mga gaon, dara atong tinabal. Lami ka ni parisan o gutanon nga Bisaya. Kay, High blood lagi. wala ko high blood. Kay ako high blood ko sa imo pre kay mura kag kay pure Bisaya gyud. Pero, tasot. Hello. Ako di ikaw. Ram ginagpaluan, di mo nagbutang noon. Nasipi ato di gibutang ang Ay, ilungan eh. palwa gipilit. O mga gaon, diya sa mo kay magluto sa me. Goodbye tomorrow morning. Mga God, ibukal na! Mga cooking show na ko! Ilunod ang lamas ko, Kumartin! Ang lamas! Mga God, okay na! Ilunod na nato ang atong pangbablade sa otok! Kalbasa ka, Kumartin! Ilunod! Ang kalbasa! Diyan na! Human! Mekos! Mekos! Sunod yung Kumartin! Ilunod ang puso sa saging! Ang puso sa saging! Humanin! Mekos! Sunod yung Kumartin! Ilunod ang okra! Talong ogang mais! Ang okra! Talong mais! Mekos! Mekos! Sunod mga gaw na ito ilunod ng sikwa, alagbate, kukumartin, ilunod! Diyan ang sikwa, alagbate! Humani, Mekos, Mekos! Sunod mga gaw, ilunod na ito ang atong pamabret, kumungkay, kukumartin! Ang papatinaw sa mata, kamungkay! Mekos, Mekos! Sunod mga gaw na ito ng timplan, ang matisarap, kukumartin! Sarap! Humani, Mekos, Mekos! Sunod yung Kumartin, ang kinis sa Meg, si Lolon! Ang kinis sa Meg! Human! Mekos, Mekos! Sunod mga dyan, atong padalaga kung kumari, okay na ba? Kumartin, dalawa eh! Kainit! Mga gawin, okay na na! Sabi na! Wow! Mga gaon, magsugod na tayong sugbat sa atong tinabal. Hoy! Dire pre kay mamao na ba kag bahos tinabal dire? Ay! Dangan pa tinabal. Ay! Oy! Mga gaon, ato na ni ibali-bali. Mga gaon, ato na ning auno na ato tinabal. Mga gaon, at magbuhat at tagtsusa tinabal. Dara atong vitamins E. Iigwan di lubot ni Mane. Ato ang butangan og tsuka para okay. Sige, butang pa dyan. Lunod pa siliha mo. Tiwas. Kaman mga agaon. Okay na ne. Patilawan sa na to Martin. Oh, dali. Kumartin! Tilawi ko Martin. Ay, kapili. Dili. Na ba tilaw nga way enter. Basta man. Lagog mo eh. Di na butang kilid ay. Lagi na. Ugoki ba? Agayo, agaw! Magaw! Agayo! Okay na ne! Tignan mo naman ako sa mga mata ko. Mga gaon, bobod na! Mga gaon, eating na! Wow! Da, binuro mga gaon. Binuro mga gaon! Alam niya sa utan na gaon eh. Ito, look! Daman, utan! Kumasa na naman. Ini lagi pakai Paris. Perfect combination yung giniagaon. Kami kaya binuro ba ya sili? Hindi. Nawagin asin pagka pada putos. Wak man eh. Perfect combination! Binuro. Binuro!
Prito sili mga gano. Sweet sili. Ladog sili mga gano sa sawan. Ano na? Hilak ka. Balin bertiga tuh. Muni kaon mga agaw nga di kabaylot ay nasal. Kay wa may nasal dire. Utan raman. Una pa ina. Ah, nasal sal. Way utan. Pare siyang tinabal, isaw-saw sa tsuka, human, ibagnos. Buto nih. Sipunin mo, si Conte karon. Mahal na duwa. Sipun kuro otro pula. Bisa maka dia prihapon na preo. Preo na dia prihapon na. Wara baru kawan. Kay Lunes. Habis ini. Wara juting kunsyal kay Lunes. Mga gaon! Linig na! Wow! Shout out lang ko ni Edmar Season, ni Lambo, og ni Joel, og ni Julito Taron. Shout out. Og shout out ko di atang og Franco Madi Brixley og ka Wanday. Simon, shout out. Shout out ni Rosa Temple, Richard Temple from Davao City, Joshua Tapaw, og kang Dudong Matmat agodo. Shout out. Shout out kong Reno Casino Koyos, Gobilam Galuso Sino Mars, John Rex E. Pintak, Dinali Miam Hunal. Shout out. Shout out ni Cecil Asolonder, Imelda Beldiviso, Len Rosindo, og Arvin Hero from Davao City, og Abdul Sinahunan. Shout out. Shout out kung Joshua Cañete. Shout out. Shout out. Shout out ni Chimber Magallanes Casinilio from Davao City, GR Lastimado Dango, ang Ralph Talaman Losabe, o kang Vincent Rosales. Shout out. Ni Jamel Articulo from Coleon, Palawan. Shout out. Mark Jim Torres from Pulangco, Zamboanga del Norte. Shout out. Roy Brian Rodriguez from Talibon, Bohol. Shout out. Shout out ni Matthew Isaac Rabago. Shout out. Shout out ko sa iyang mga anak na si Erza Nua og ni Mary Z Trabago from Talisay, Cebu City. Shout out. Secrets, Noemi Soberon Montero, Shout out. Alexander Mungaya, Shout out. GC Samonti Talye, Shout out. Agaon Erwin Oriha from Davao City, Evangeline Rafanan from Inayawan, Cebu, Paler Angabo family from Cagayan de Oro City, Alipio Ugad from Nabuta City, Jer Aboyador, Bidia Saura and Padata family from Negros, IB Inferneredo from Ayala, Marian Lausi from Guadalupe, Jenny Alvarez, Jed Samotira from Talisay City, Bistodio family from Maasin City, Southern Liri, Minerva Hinagdanan and Janila Laureta from Abra, Bortoner from Karkar, Jericho Placeros from Butuan. Shout out. So wa pa shout out ano? Comment lang mo gotra. Wow!